Ano na yun, guys? Ang lubog mga tubig sa tabay na mo, guys. Mga na yung hinungdan sa lubog oh kay nituhop ang tubig nga gikan sa babaw. Mao nga amo ning kanalan ron kay para mo wash out ang mga tubig. Mao ning color sa tubig, guys, oh. Mao ning mga tubiga ang motuhop sa ilawom, guys, kaya magpundor sa babaw niya. Di maka-wash out ba kay way kanal. Mao ni si Dolphy sa Bohol, guys. Kugihan kayo. Pohon makakwarta mi diri amo ani simintuhan kay aron wa nay mo pundo nga tubig. O wa nay tubig, guys. Uga na kayo. Mao ni palibot sa among tabay, guys, kay mukat ng agi. Oh, tara aktor ay pahuway aktor kay kapoy. Oh, naras Marimar oh, ang asawa sa aktor. Dolphy sa Bohol. Oh. Upaw ang Dolphy.